Makausa pa mayong buntag sa tanan. Maayo kay buntag karon tungod kay dili init, dili pud ulan. Maayo kay isimba. Ikatulo nga Domingo sa pagkabanhaw. Apan pila lang sa ato karon ang nabanhaw. Ang uban wala pa gid nabanhaw. Kanusa pa ka sila mabanhaw. So kinahanglan nga atong puy-an ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. So as we commemorate the resurrection, aton tang i-reflect sa atong kinabuhi nga kita nabanhaw uban kaniya. So dito magpabilin nga nagmukmok sa balay. Dito magpabilin nga kaniyang way paglaom, kundili magpuyo kita diha nga madaugon kay nagmadaugon na si Kristo sa atong kinabuhi o dinhi sa kalibutan. So nga atong timba karon, nabanhaw na siya, naghatag siya og kalinaw sa mga nabalaka nga kasing-kasing. So nabalaka nga kasing-kasing. So he is risen, he gives peace to our troubled heart. So what do you mean by troubled heart o kining nabalaka nga kasing-kasing? So ang buti pasabot kuno sa troubled heart, kung may kag troubled o kining nabalaka, so wala gina siya kalinaw. So ang iyang meaning, complete loss of peace. So wala giyoy kalinaw. So kung negosyo pa, wagi ginansya, alkansi gyud. So wagi tay kalinaw diha sa atong kasing-kasing kung anata diha sa troubled heart. Kanus amang kita makasinati og kini ang troubled heart or loss of peace. Kanang wagi kalinaw, kanang kabalaka lang kanunay, bisan kalipay, bisan glimpse na lang sa kalipay, di gid ta makasinati. Kanus man ta makasinati niini. So most of the time when we experience frustration, kanang frustrated ta sa atong gi-expect, labi na diya sa atong mga trabaho, na uban mga promotion nga expect ka nga imo na gini nga promotion apan dili di ay imo. So munang frustration ang imong masinati. Pagkadismaya diya sa atong mga anak, usahay madismaya ta sa atong mga anak. Dayon failure, mga kapakyasan nga atong nasinati muna ang panahon nga diin malus ang atong kalinaw, mawala ang atong kalinaw sa kasing-kasing. Bisan gani kanang mga pagpaminaw sa mga negative issues, mga negative news. For example, itong sa nibutuang kapa, scam ang kapa. Ang karon ang nigubuton sa scam ang surf. So kung dako ka og gihulog didto, mura kag na gidatugan sa kalibutan. Mag-unsa na lang ko. Asa na katong akong kuan? Usaon na ko to pagkuha nga akong kwarta nga gihulog didto. So muna ang troubled heart, mabalaka ka. Kay asa na kay kakuhaan o panginabuhian. Asa na kay gastuhon sunod adlaw. Muna ang troubled heart. Dili ka kini ang mahimutang. Di ka katulog. Puno sa stress tungod sa mao nga panghitabo. So in our gospel, in line sa atong gospel karon, nag-illustrate kini how the apostles experienced too much trouble with their hearts. Dili lalim ang gibati sa mga apostoles sa dihang namatay o gilansang sa cross ang ilang master, ang atong Ginoo, tungod kay
ang ilang gisaligan, wala na. Ang ilang gi-idolize pag-ayo nga gamhanan gilansang sa krus. So ang nahitabo, they were covered with fear. So natabunan sila sa kahadlok. So bisan paggawas na lang sa balay, mahadlok sila nga makitaan sa mga otoridad sa simbahan kay basin dakpon o taralon na usab. Kung kita naputos sa kahadlok, mura kinig blackout sa atong panghuna-huna. So ma-blackout di ta makatarong og una-hunaon sa atong buhaton. Unsay mga maneuvers nga atong pagahimuon, unsa mga diskarte atong pagahimuon tungod kay ang atong una-huna natabunan sa kahadlok. So ingani ang kini ang resulta kung kita anaa diha sa kahadlok. That's why when Jesus appeared them, they were terrified. Nangalisang sila nga maunta tooy ilang paglaom apan unsa man lang gibati nas lisang sila, thinking that they were seeing a ghost. Multo ang ilang gihuna-huna nga ilang nakita. So what did Jesus say to them? Ang gingon ni Jesus, peace be with you. Kay nahibalo, si Ginoong Kristo kung unsa ilang gibati, kung unsa kabugat ang ilang mga dughan niadtong higayuna. So mo nang iningon siya, peace be with you. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod kay restless ang iyang mga apostoles og naluoy siya pag-ayo sa iyang mga apostoles. Og dili gusto sinong Kristo nga magpabilin ang ilang kahadlok. Og iyang gipakita hinay-hinay kanila nga mao gayud siya ang ilang nakita. Ang iyang mga kamot, ang kilid, nga naay samad, tanan, apan unsa may response sa iyang mga tinun-an, wala gihapon sila mutuo. Bisan sila mismo nakakita na kang Ginoong Kristo, wala gihapon sila mutuo. Apan na sila'y gamay nga kalipay. Nakasinati sila gamay nga kalipay sa dihang nakita nila si Ginoong Kristo. So, sa dihang tingali nga iyang giprobe nga dili gid siya multo, so nangayo siya isda, ug gihatag siya sinugba, ug diha iyang ikaon. Kini pag-prove nga dili gid siya multo, siya gid si Kristo nga nag-istorya kanila ug nahitabo ay ang istorya kanila sigon gayud sa panghitabo. Og ini nakabaton sila sa kalipay o hinay-hinay mibalik ang ilang kadasig o kaisog sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kay gisugo sila nga isangyaw ang yangalan sa tibuok kalibutan. Diha sa atong unang pagbasa. So ato makita diha nga nagmaisugo na ang mga apostoles. Okay, naghisgot kini sa pagkamaisugon sa mga apostoles in using the name of Jesus. Ila nang gamit ang ngalan ni Jesus to heal the sick, labi na nining usa ka bakol na diha sa templo sa biranda ni Solomon. Og natingala pag-ayo ang mga tao. Og sa maisugon ni sulti ang iyang mga tinun-an, mahitungod kang Jesus nga ilang dala dito kang Poncio Pilato. Imbis na buhian ni Poncio Pilato, ila hinong gihangyo nga ilansang sa krus. So ing ana kamay sugo ng apostoles sa pagsudya sa katawhan. Sila gibuhat ni Ginoong Kristo. So wala na sila kahadlok. Naghari na sad ang pagkamaisugon diya silang kasing-kasing. So ingani usab unta kita
nga namagi panahon nga murag maluya ta, pero dili ta magpuyo sa kaluyahon. Dili na to puyan nga murag pildiro ta kanunay. So naay panahon nga atong i-counter kining mga kaluyahon. Para kining kaluyahon mahimo kining atong kusog. Mahimo kining atong strength sa pagpakigbugno sa kalibutan. Kay wala man gitilain nga kontra mao gid ang kalibutan. Ang kalibutan nag-illustrate kini sa mga dili magtotoo. Nag-illustrate kini sa way pagtuo. Kay ang kalibutan wala mo ila nga si Jesus mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios. So mao gini atong pakigbisog kanunay. Batok sa kalibutan. Atong ipakita sa kalibutan nga nagtestimonyo kita sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo, sa iyang paggagamhanan, sa iyang mga saad nga mo itong gihuptan sa atong pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sing ana ka importante ang atong pagtuo. Ing ana ka importante ang atong kini ang believing diha kang Kristo. Kitang tanan aduna tay pagtuo kang Kristo. Pero nagkainlain lang ang kining kalawom niini. Ang uban moingon nga nagtuo man ko sa Ginoo, nagtuo man ko ni Jesus. Tama na sa pagtuo, pero walay pagsalig. Kay wala man kay pakigrelasyon gyud sa Ginoo sa iya. So tama na gyud sa pagtuo, walay pagsalig sa iya. Magtuo lang ka nga siyang Ginoo, pero makatabang ba siya panahon sa kalisdanan? Muhupay ba siya sa atong mga kini ang bugat nga pagbati? So diha magmatter kung how we apply kining gitawag natong pagtuo. So diha sa atong ikaduhang pagbasa, gipakita ang atong pagka mga anak sa Dios kay gihigugma or sa kadakong paghigugma kanato sa Ginoo. Kung mga hinigugmang anak kita sa Dios, makaako ka siya sa pagpasagad kanato nga magkalisod sa atong mga kahimtang. Kita diha sa atong mga anak. Kung nakita nato atong mga anak nga nangayo kanato, labi na kung nag-inid gid sa iba, kiginhanglan kayo, nya hilakan pagig ka. Makaako kag tan-aw nga dili ka mo tabang bisag nahimo ikatabang. So more gihapon nga sitwasyon diha sa atong makagagahom na Diyos. So, kung kita gihigugma sa Diyos, andam siyang mutabang kanato. Pero lagi, kaya na mga factors usahay nga maoy hinungdan nganong langan-langanon sa Ginoo ang iyang tabang kanato. So, kining mga factors mo niyang usahay nga wala to gidahom ba nga itong nahimo nga dili po makapahimot sa Ginoo. Usahay bitaw diya sa itong mga anak nga kaning buluyagon, gahig ulo, then mangayo. Tagaan ta ka pero pagtrabaho sa mao na sa mga bata ang mga anak nga kini ang usahay gahig ulo ba, dili pa istorya. So muna nga diya sad sa Ginoo, kung magpabadlong ta, so nasa mga lesson nga hatag sa Ginoo para ta dili magpatuyang sa atong pagkabuluyagon isip mga katawhan niya. So kinahanglan nga mahigmata pud ta niini tungod kay mo sa ni hindrance nga diin ma-failure pud ta kay taas ba atong expectation sa Ginoo. Ginoo mangga siya nganong dili man siya motubag sa akong mga panginahanglan. So wa man sa nimo gitan-aw ang imong kagalingon nga unsa sad kakawat sinanggo sa imong kinabuhi.
So, kining ato mga readings karon nagkonbinsi kini kanato nga salig lang yun ta sa iya. Muni ang mga saad sa Ginoo nga iyang gihatag kanato nga mosalig lang yun ta kaniya. Faith and trust maoy atong ikinahanglan. Tuo ug salig sa Ginoo. So, managlahi kining pagtuo ug pagsalig. Sa gikaingon ko kaganina nga natay pagtuo apan nagkalinlain ang atong pagtuo. Ang pagtuo nato mao po ni atong sukdanan sa atong pagsalig sa Ginoo. Kung gamay ra atong pagtuo, gamay ra pud atong pagsalig sa Ginoo. Kung dako atong pagtuo, sumasaligon punta sa Ginoo. So mo ni ang kuani balansi. So kinahanglan dako na atong pagtuo para dako po datong pagsalig sa Ginoo. So in Proverbs 3 verse 5 to 6, naghisgot kini mahitungod sa pagsalig. Trust in the Lord with all your hearts and do not lean on your own understanding. And in all your ways acknowledge Him, and He'll make you straight your path. So muni ang pagsalig. So ang magsalig gani wala ta magsalig sa atong kaugalingon. Muni ang Diyos nun nga pagsalig. Nga kung nagsalig ta sa Ginoo, ayaw saligi ang imong kaugalingon. Kung dili diha lamang sa Ginoo. Muni ang pagsalig. So in Hebrew 11 verse 1, faith is a substance of things we hope for, the evidence of things not yet seen. Mo ni pagtuo pod. So kung nagtuo ta o kana ang ayat na mo tuo nga nakita na nato, adili na pagtuo. Kay ang pagtuo mao man ang evidence of things nga wala pa nato na kit-an. So ayat na mo tuo makita nato, so wala tay pagtuo totally. Kay ang pagtuo kana mang atong gituuan bisan wala pa nato makita. So atong tagaag boundary kini ang pagtuo ba nga siniguro. Kanang sigurista style ba? Nga iharata mo tuo kung ato nang makita. To see is to believe mo na ang kalibutan. Pero diya sa Ginoo, tuo sa tauna og makita nato ang mga butang. And Matthew 21 verse 22. And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. So, mo ni ang nakabintaha sa atong pagtuo. Kung naatay pagtuo, atong madawat ang tanan natong gipangayo sa Ginoo. So kita kung taas tag pagtuo di mas ta mangayo sa Ginoo nga kini ang mga butang nga makapadaot sa uban. Ang atong kini ang intention mao manggid ang welfare sa kadaghanan. Dili man waman tanangayo sa Ginoo nga para lang sa atong kagalingon. Mao pod ni ang kini ang atong barometro ba. Basta gani mangayo ka sa para sa imong kagalingon, na imo ra ginang kaugalingon nga kuan kinabuhi. So gipadapli nimo ang Ginoo. Pero mangayo gani ka sa Ginoo nga para sa kadaghanan kana iya gina sa Ginoo. Og sure gyud nga ihatag gina sa Ginoo kay dili man lang ka ikaw mo ay makabenepisyo kung dili ang kadaghanan man. But the question is, kanus amanta mutuo sa Ginoo? Og kanus ata mo salig kaniya. Bisan tuod og pabalik-balik na ta makapati sa pulong sa Ginoo apan agi mo gawas gyud atong pagka-natural ba. Mugawas gyud ang atong pagkakita, atong pagkakalibutanon nga mo sukwahi gid sa atong mga plano sa kinabuhi. Bisag nanay plano ang Ginoo para nato, musukwahi gid sa ato. Unsa pa ka ang atong pabuton ayat ta mo tuo og mugsalig sa Ginoo. So unsa man ka atong ipaabot nga ayat ta mo tuo? Paaboton ba nato nga naay
patay nga mobalik aron mo'y mosulti kanato nga tuo lagi dito ko gikan ato pa bandang pabuton sama bitaw sa kung nadumduman ninyo tong dato og si Lazaro nga sa diri pa sa kalibutan to si Lazaro so nagantos in taon sa tumang kapobre kawadon napuno pagid sa nuka dayon ang iyang pagkaon taon uban sa mga iro nga makikilog sa mga mumho nga mahulog sa lamisa sa dato og sa dihang namatay ang dato og si Lazaro so nakita ni sa dato si Lazaro nga nalantawan sa spikas bungtod nga uban man si Father Abraham uban man ang mga sikat sa Bible niya siya dito in taon naganto sa tumang kainit walay aircon ito, hetira. So, niya di sa taon, nakatilaw og bugnaw, munang iyang gihangyo, nga bisa na lang og tudlo ni Lazaro, ituslo sa tubig og patulo siyang tilaok. Wala na gibali ang nuka dato ni Juan Lazaro. Basta lang matuluan, ang iyang lingag-ngag og tubig, igo na. Kay, sa kalibutan pa, hayahay man ang kinabuhi ni dato. So unsa may hangyo sa dato kang Abraham? Nga padtuan ang iyang mga igsuon, kinabalaka siya. Kay basin inig kamatay na sad siya mga igsuon, masama kaniya nga didto kanunay sa heater, dili sa aircon. So muna naghangyo siya nga padtuan ang iyang igsuon, pasultihan, pahimangnuan. Sige ngo ni Abraham na itong ilang conversation. Tuwa na dito si Moises, mga propeta. Niinses gid si dato nga maigid tong naipatay nga mobalik para motuo gid sila nga mo otro o maguhon lang kinabuhi. Nga bisan pa kunog naipatay nga mobalik kay mo na gid ilang kinaiya dili na gid sila mamati paghihapon kung bisan naipatay mo balik. Og nahitabo ang hangyo ni dato kang Abraham. Niyo siya nga padtui kanang patay nga mobalik, mo istorya. Sa panahon ni Kristo nahitabo gyud ang naipatay, nabuhi para magtudlo kanato. Kinsa man ang patay nga nabuhi? Si Jesus namatay og nabuhi. Pero sa panahon ni Kristo, sa ilang panahon, nituo ba ang mga tao? Nituo ba ang mga tao ni Kristo bisan namatay o nabuhi? Ang uban nituo, ang uban wala gihapon. So ang katong nituo, sumunod nagpamatuod sila nga tinuod gayod nga Dios si Kristo. Kita karon nahitabo naman gid ang giingon sa dato ka namatay o mabalik aron pagtudlo kanato. Mituo ba usab kita sa pagkagamhanan o pagka-Diyos ni Kristo sa atong kinabuhi? Munang question sa matag usa kanato karon. Una namang gipatay, ibalik para magtudlo kanato hangtod karon. Mituo ba gyapon ta? So, nito kay balik-balik ba nagiingon nga salig sa Ginoo. Pero nagyawisagol duha-duha. Wa pagid mawtangtang ang pagduha-duha. So kining pagduha-duha gid mo'y kuwang kayo, kining gahi kay ba? Kung mansa pa na sa mga mansa, may naguntingo na lang na, di na makuha nga mansa. Guntingo na lang na. So mo gahi kayo kuhaon ba? So pero makuha gid gyapon kini ang pagkamaduwa-duwaon. Mituo kita nga siya Dios apan duna kitay pagduwa-duha nga tabangan taniya sa tanang panahon. Kay mura mong gudta og usahay murag na immune na ba? Nga murag naanda nato nga failure lang kanunay bitaw nga
Mo na gini akong kinabuhi gid, failure gid kanunay. Kada na ako pangayon sa Ginoo, murag gitubag pero dili igo. Pingis. Munang imong gid ang giisip nga failure gihapon. So, wala man gid tay kini ang gitawag og contentment ba. Walang katapusang kini ang pangangailangan bitaw. Kanang wali taga-kontento ba nga standard kanunay nga atong pangayoon sa Ginoo. Ug ang Ginoo dili man mo kumporme sa atong gusto. Ang Ginoo nahisayon siya kung makaayo ba nimo or dili ba makaayo, makadaot hinunimo. Mo na nga tagbuon sa Ginoo pero dili sa imong insakto nga expectation. Mo na nga bisag unsaog buhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, pagpakita nga kini iya sa Ginoo, dili gid gyapon nimo i-recognize kay dili man mao ang imong expectation. Sumo sa usahay ang angay natong hinumduman nga ang Ginoo nasayod na sa itong balhibo kung sa ta. So dili na siya magpailad nato kung unsa ang atong gikinahanglan. So iya gid nang sutaon kung kana bunga ra ba na sa imong kapalaibog ug imo ba ginang gikinahanglan. So muna ang kinaiya sa Ginoo nga mag-usisa na siya kung unsa gyud ang sulod sa atong kasing-kasing. So mao na nga dili gid mawala ning atong kabalaka o pagduha-duha tungod ni ining mga kinaiya nato nga hilabihan gayud. So ang bunga o ang pagduha bunga sa walay pagtuo o kulang sa pagtuo. So mo ni ang kuan, mo ni ang kini ang root cause nganong naaning pagduha-duha. Tungod kay nagbunga po ni sa atong kini ang usahay pagkakalibutannon ba atong i-corporate ang kalibutanon ug pagka-Diosnon atong i-combine ba nga sabay nato ang atong pagka-Diosnon ug pagkakalimutanon. So nga dili gid mahimong isabay ang duha. Pero ato nang nahibaluan how to develop our faith. Ato nang na balik-balik kung unsaon pagpatubo ang atong pagtuo. So again, gipahinumduman kita diya sa Romans 10 verse 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Parehas karon, gamay rata. Ang uban wa nakabati. Unsaon man pagtubo sa pagtuo. So muna nga di gyud matangtang-tangtang gining pagduha-duha kay ato man gipasagda na atong kaugalingon nga diha ra kita taman. Wa tay pagpaningkamot nga motubo ang atong pagtuo. Wala tay pagpaninguha nga mo-increase ang atong pagtuo. Mo nga magpabilin na gid gihapon hangtod tali sa hanturan. Kung gigid ta mutikang niini, dili naman sa ihatag sa Ginoo kay human naman ang Ginoo. Yan ang gihimo ang tanan, gitrabaho niya ang tanan. Ang ato karon kita mismo maoy mo trabaho niini. Kita mismo di na ta maghuwat pa sa Ginoo nga Ginoo tagay kog pagtuo. Kita na mismo usaon nato pagpatubo niya ng pagtuo kay gihatagan nata sa Ginoo. Para bito nang silingan nga sila pangay kamunggay. Kada adlaw ngay kog kamunggay. Sunod daw kamunggay na sad. Kaya tagain nagpunuan para siya na magtanom kamunggay. Mo nga na ang pagtuo. Kinang kita gid mo oy mukuan ba? Mutikang kay gihatag na sa Ginoo ang paagi usaon pagpatubo niini. Apan tungod lagi kay gusto ra matag paisi-isi. Kanang dawat limpyo. Spoon feed para sa nabitaw mga eskwela nga hungit lang kanon ba? Hungit. Hantod mapas mo na walay maghungit. So nga na ang kinabuhing Kristohanon, kinang kitang tanan mutikang. Kung saan nato pagtikang, nga bisan pag-anis sa simbahan di man ta makatikang. So may na lang kita karon kay nagmadaugon ta nga nakatikang gid ta dinhi sa simbahan.
Kay nini nga paagi atong gihinay-hinayan pagpalig-on ang atong pagtuo. So, mo ni ang hinungdan nganong gahe gigayo tangtangon kining mansa sa atong kasing-kasing nga pagduha-duha. So in Matthew 22 verse 37, love the Lord your God with all your hearts and with all your soul and with all your mind. Mo ni ang gibasa kaganina sa atong kalangkuban sa balaod. Kung ato lang gining puy-an kini nga mga pulong sa Ginoo, dili gid ta maka-afford nga dili ta mo simba matag Domingo. Bisag kini lang atong hinay-hinayan og puyo kining pulong niya sa Matthew 22:37. Kung ato lang gining hinay-hinayan, dili gid question ang pagduha-duha nga matangtang sa atong kinabuhi. Pero lagi nagdepende ning tanan sa atong kaugalingon. Gihatagan na ta sa Ginoo og free will. Makadesisyon ta sa atong kaugalingon. Apan kung magpasulabig yun ang atong pagkatawhanon, magpasulabig yun ang atong pagkakalibutanon, lisod gid kini. So na uban mga buta nga sayon na nato isulti. O sayon na nato kining i-share apan lisod sa uban. Mga buta nga lisod sa uban, apan sayon pud sa uban. So kay naglain man ta og gini ang weakness, nagkalain-lain ta og strength. Okay, for example, moingon sa ato or kita mo share sa atong isig ka magtutuo nga salig sa Ginoo og itugyan ang imong problema sa iya. Nya dili ba na gini ang instant ba nga isara ka pitik tangtang ang imong problema, tangtang ang imong kabalaka. Nya magkita mo naamang gyapon. Blaka man gyapon ko. So dili nga anak kadali kinahanglan na og pagbabad gid sa kini ang pulong sa Dios. Kinampuy-an ginimo ang imong gibasa, ang imong nabati. Ayha pa na mo hinay-hinay og katangtang ang mga problema, mga kabugaton sa atong kinabuhi. So, sa katapusan, manghinaot ta sa Ginoo. Karong ikatulong Domingo sa paggabanhaw nga makabaton kita og kalinaw. Kay makabaton lamang kita kalinaw sa atong mga nabalaka nga kasing-kasing kung atong ilhon ang kahulugan sa paggabanhaw. So ang kahulugan sa paggabanhaw mao nga the meaning of or the symbolic meaning of resurrection is amounts to the Father's clear signal that Jesus is the powerful Son of God who has conquered death and reigns as Lord of all. Conquer death, sa akong ingon gayna, gibuntog na ang kamatayon. Sa iyang paggabanhaw, gibuntog na ang kamatayon ni Kristo. So kita pod, diha sa atong pagkinabuhi, kinahanglan ato sa buntogon ang atong mga gibug-aton. Kini mga pagduha-duha og kabalaka nga mo hinungdan nga bugat kanunay ang atong mga kasing-kasing. Mura og nagpas-an gihapon ta sa kalibutan. Apan unsaon man how to conquer kini ang mga pagduha-duha. So isa lang gyud. Isa lang gyud ang paagi. Diin ato ning mabuntog ang pagkawalay pagtuo pagduha-duha. Pinaagi ra gyud sa prayer. Sa kadaghan sa imong istorya, Father, prayer man di ay. Abot pa ta sa tamabot niya, prayer man di ay. So kini pagpalakbit lang ba nga kinahanglan gid nga natagi pagabuhaton. Mo yung nga prayer gyud. Amen. Umana dayon. So wa man say wala man sa thrilling. So kinang ato ging pasabot ba nga unsa ka importante gid ang pag-ampo.
Bisan pagkugihan ta kayo kung minus tagpag-ampo, gahi gid gyapon ang panalangin sa Ginoo. So muna nga prayer is the only way to strengthen our faith o pagbasa sa pulong o kining pagtuo conquers our doubts and anxieties para kita makabaton og lasting nga kalinaw sa atong mga kasing-kasing. Mao na itong Ebanghelyo o gihangyo ang tanan sa pagpanindog.